Grabe ko sugas ba mga katribo. Wala. Ingunahan ni gindiri nga mo ang barangay basta mag uwan na gani mag uwan man na bigas gamay. Baha dayon. Sugaw. Lah, baldi. Kinsa ka tong baldi ay? No, gas ba? Kalit lang. Aku piansa dak dong, matagak ada dong. Grabe, sugan mas baha uy. Grabe kusog kayong baha mga katribo kawak-wakan gikan ni sa bukid. Gikan ni sa bukid sinimbaon nga to sa unahan no. Dito sa may Caritas dapit. Nilamwas dahil tulit no? Niawas ba? Niawas. No, ano yun mag-agi og kanal. Dibaktas na, niawas na. Arimda na dapat mag-agis kanal no? Niawas dito sunahan mga katribo. Bulho tumayong bahagyo. Gusto grabe. Nag-upload ka to baldi ganina. Kinsa ka to baldi na anod. Wala, di ko mas kawaya no eh. Hagdanan man no? Hagdanan to dito no? Ilat nung ginilin hagdanan? Katong hagdanan, katong kuan ba, katong hagdanan ka ng taytayan ba? Nga kawayan, anod? Anod ang taytayan? Oo, katong kanina ba? Naanod ang taytayan dito ilang William? Ilahat ng William nga taytayan? Naanod to, naanod. Ang taytayan nito lang William ba? Naanod? Katong kawayan ba? Wala, maragilat ng William siguro.
Nay, napamantay tayo ng kung ano, Jinilin, itong kaya tayo ng kawayan. Ang katong ilaha, itong William. Tukol sa manok, nangaanod. Gibaha na sad ang barangay Bungtod mga katribo. Baktas na buta diri sa Igbaw, di na sad ta mag-agi diri sa kuan. Baktas na buta diri aring agianan diri napita. Kusog kayong baha. Kadiyot ra man tatong uwana pero kusog mang baha. Murag kusog sigurong baha sa Bukid George, baha ka ng uwan. No kay hiner man tang uwana no, ya kusog kay tanan no. Sa bukid mo kusog kay tanan aning baha gyud dito sa pinaka bukid na gyud ba. Dito sa bukid sa Anturatoy, dapit sa bukid sa Limbaon. Tabugon ning kuana baha gikan ang uban. Tabugo no kining kuan kanang dapit sa Quarry ba, Libertad. Tabayho. Oh, Tabayho lapos man nga to, Tabayho tabugon dakit. Gikan ni ditong baha ato biga oh. Kusog bay na kanang baha diha sa kanang kuan, Guadalupe ug sa Tabayho ug sa dakit. Lahos na nga ri. Muna peligros mga bata magduwa ba? Ana sa magtanaw-tanaw nas daplin ba ya kusog ba kayo ning sugog ba yaw? Peligro guys mga bata ning ano eh. Ay kumpiyansa niya bising mataga ka niya ha? Simbako. Kuya, mas bako maligas. Shout out day kay Nargel Pelais. Kumusta naman ka diha inday Nargel? Yung mama, inadre yung mama. Your mother draw. Kusog kayong baha gikan sa Maharat, gikan ni sa Maharat ning baha. Maharat, Tabayho ug sa Dakit, Guadalupe. Lapos man ang ari sa atuwa sa barangay Bungtod. Sa una, sa wala pa ni kanal, grabe jud kayo ni kadako ang baha mga katribo. Maglisod mi pag agi. Pero karon na kanala na, okay na kayo. Nanay agianan ng baha. Ang mga kagingking na anod. Sakat ang aray gamay sigbaw.